Tugo MV St. Cecile gisuspenso sa marina human sa aksidenteng pagkabangga kagahapon. Investigasyon padayon si Maris Puyo sa report. Tugo MV St. Cecile vessel nga nabangga sa pantalan sa Pier 1, syudad sa Sugbo kagahapon, gisuspenso sa Maritime Industry Authority. 18 ka mga pasahero ug 3 ka crew members ang naangol human nabangga ang fast craft dihang padulong kini modunggo pasado alas 8 sa buntag. Ang ferry nigikan sa Tagbilaran City Port alas 6:30 sa buntag sakay ang 130 ka mga tao. Mato ni Captain Lidon Landoy, Assistant Vice President for Operations sa Supercat, nga nagka-mechanical problem ang ferry atol sa pagmaneuver sa kapitan niini nga si Florito Norman Teves paingon sa pantalan. Sa bahin sa Cebu Coast Guard, si Chief Commander Rodolfo San Juan niingon nga base sa initial nga investigasyon, ang vessel dunay defective throttle system nga moay magkontrol sa hinay nga pagdagan sa barko sa pagdunggo. Kasagaran sa mga pasahero gidala sa Chongwa Hospital human nakahiagom og minor injuries. Apan gipasabot ni Captain Landoy nga gamay ra unta ang maangol kung naghuwat og nagpabilin ang mga pasahero sa ilang mga lingkuranan sa wa pa midunggo ang ferry. Si Marina Central Visayas Administrator Maximo Mejia Jr. niingon nga gimando na ni Director Nanat Dinopol ang suspension sa mga operasyon sa MV St. Cecile samtang nagpadayon ang investigasyon. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.